ang kahulugan sa imong damgo ni oray angkay. Ang damgo nga bahin sa naghilak nga mga bata, mao kini ang kahulugan. Emotional nga kasamo o wala mahuman nga mga isyo, mga panginahanglan nga wala natubag o mga isyo nga wala pa masulbad sa imong kinabuhi. Bag-ong sugdanan o responsibilidad. Pangandoy sa pag-amuma o pag-ayo sama sa imong inner child o usa ka sitwasyon sa imong kinabuhi. Mahimo kini usab nagrepresenta sa imong pagtinguha nga makatabang o muamuma sa uban apan gibati nga wala kay igong suporta. Ang kahadlok nga mapakyas o kakulang sa kumpiyansa. Unsaon pagpugong nga dili mahitabo ang gisgutan sa ibabaw nga sakit-sakit o kasagmuyo. Pag-ampo o pagpamalandong mupalayo og panahon sa pagunahuna o pamalandong sa mga bahin sa imong kinabuhi nga nagkinahanglan o pag-amuma o pag-ayo. Pag-ampo alang sa giya ug kusog aron matubag ang mga isyu o magpasalamat sa kahayag nga gihatag sa damgo. Mangayo ka og proteksyon batok sa negatibong emosyon o mga enerhiya nga nagdala sa kasamo. Meditasyon o grounding, mga ritual sa paghinlo. Daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan.